Wala si Panoy kay kao diri, ari kina kao to. Sino na yato niya? What's out pala kay Kuya Fred? Ano na? What's out kay Kuya Fred? Dying na yung manok natin. Bawal sa bata. Sabihin mo, paano pasan? Lex, meron po ko ni Lex. Kaya magandang. Ota. Punta kang bakal ka na. Ay, basta idam mo lang ha. Picturean mo yung pangalan doon. Ito to. Ay po, mayabang yung pangalan daw sa ano si Boy Turutot. I-vlog mo yan mamaya. I-upload ko to mga bukas to. Melbe, takpan mo lang Melb. Bawal sa YouTube yung didi ba, bawal yan sa kanila. Ayan, ganyan lang. Ganyan lang para Bawal ginabawal nila na. Pala mo rin yung palaki. Rated PG gaso. Rated PG na nila. Bawal sa bata abi. Bawal sa bata. Sabihin mo, paano pasan? Lex, meron po ko ni Lex. Kaya magandang laban. Okay. Batangas versus Bohol. Wala mo po rin. Dos. Una rin kano ni. Kanumong. Sulod ako to, dos lang ko. 1,000 ka na. Dos ka. Oh, lulbin ako. Mga nasa kalibo. Oh. 1,000 lang. Sige, idam tanay. Bilahin nyo no. Dari ko kay para mabidyoan tatarong ni pataas lang. Yaya mo nilin. Nakalibo. City ka. Silibo ko bilog. Hindi ate, city ka lang. Sa kalibo na ganito siya. What's out pala sa mga taga-tuwato dyan? What? Tayo na! Ang susunta nyo. Tugat lang ako bata. Pagkitahan ko ara sa'yo. Oh, may harap pa dire, may tres pa. May tres pa dire. Dos na lang, dos. O sige. Dos na. Oh, yan, itong maganda si Panoy. Yan, break. Ah, maganda. Maganda, ano, tama yan. Ika pila na ni Freds? Ha? Ika lima na na yung iya? Putang. Siguro na ta. Tripa ka naman. Isang kiss talaga? Oh. Batangas versus Bohol. Pisa lang. Oh, dili pa. Batangas versus Bohol niya. Pila na. Shin gani. Freds lang iba. Sino 20? Oh, dili pa. Friends, piso lang. Puta ka. Go show sa pensao. Maganda ning laban na. Nagagamba. Puta maayugin magampang imo Bart. Palamang ang brown na. Di puta ka. Talo ka, Freds. Lingod siya. Maganda laban na. Batu ka pa siya. Tara, talaga sila. Ay, balik. Ah, nadakpan ang puti, gago. May patay na rip. Isa. Sing ta. Sing. May patay na rip. Pagbalik niya nahulog ang pundo. May patay na rip. May 3 step na. Magandang laban eh. Wala si Panoy kay kao diri, ari kina kao to. Ano na? Wala na rin. Ambulansya na to. Ano ba na to? Ano na? Ano na to? Tao rin. Ay, saan siya? Oh, palak na lang yan. Insure na yato niya. What's What's out pala kay Kuya Fred? Ano na? What's out kay Kuya Fred? Dying na yung manok natin. Buhay pa. Wala ka mo. Kulbaan ka mo na pagkapanaw ni. Bayad kita, bro.
Bayad naman ta. Bayad yun na. Patay San Jose. San Jose pa. Nadak pa na, bisa pre, pila na pre. Tatlo. Ara na ba dalitaktik sa dalitaktik? 5. Tala pre. Isa na lang. Isa na lang, may Okay, surrender. Ari, grabe mga kanta mo.